Dili sa yung mangitag kwarta. Kabaw ba mo nga, sildo kasagaran karon sing 500 ang sa kadlaw? Kabaw mo na ba? Ya, pila mo kabuok sa inyo ha? Imong mama, imong papa, ikaw, ang imong igsuon, di sa kintay, duha lang mo kabuok. Pila mo kabuok tanan? Upat. Upat mo kabuok, kapila mo mga anso sa kadlaw? Katulo. Meaning, sa usa kadlaw, 12 kabuok mo kaon. Kung ano sa kadlaw mo gasto ka og 50 pesos kada kaon, unya i-times na nato og 12, 600 kuwangan ng sildo. Sa usa kadlaw kung upat mo kabuk mangaon, 600 inyong kaon. Yang sildo si mong mama 500 ra, sildo si mong papa 500 ra. Ya sir, naman to si kwarta. Okay para sa sunod adlaw to. Mingon yung mga ba, way kwarta. Yang kita ka, may kwarta yung pitaka. Mingon ka, baka kung si mama, o tingaw rin. Na siya kwarta, pero ugma, laing 600 na po, di ba? Igsunod adlaw, laing 600 na po. Huwag pa nailabot si mong pound. Huwag pa nailabot si mong plate. So kung mangayo ko, nyawa ko tagai, kami yung mama, way kwarta, sabta. Kaya dili sa yun mangitag kwarta. Manang yung mama o yung papa di pa eskwela ka, aron kung kamo na manarbaho ko, mas nato yung sweldo. Aron mahatag nimo ang gusto sa inyong anak. Nangayo mo, niya gibawalan mo o gibalibaran mo, tungod na kay naa pa mo'y kanon sunod. Dili kay wagi kwarta. Nanay kwarta. Itamas pitaka, nanay kwarta man. May buwan ka ba? Mo kay pagilo ni mama. Way kwarta. Hindi ka daw palit lang natin sa sardinas. Kamu di kwarta. Yung kang palit sa sardinas. Ingay kwarta para kaon. Pero para project, wala. Para sa party, wala. Manang kung ngayon yung mama niya magyaw-yaw, pawaw-yaw, wala sa. Kaya gusto si mong mama, kung mangayo ka, karoon nga o gasto ang kwarta. Gusto siya mama kung tagaan ka niya, dili ni mo ni usikan ha. Ayaw usiki ha, kay gihaguan ra kanina ako. Ang upan niyo maingon na, gamay kay kong pam, di ko pinangga ni mama. Nga, wala mo na isildo si mama. Kung ba sinyo dagkog baon, basta dagkog sildo yung mama. So di man mong parihag sweldo itong mama, di ba? Parihag di trabaho yung mama at papa. Di, so kung dili lindot ang inyong kahimtang, sabta yung mama ha.